puldasong awit ang akong Diyos, pagahimayaon, pasalamatan ko. Panalipdi ako, Ginoo, batok sa tao ay pagtuo. Kay ikaw ang akong kuta, nakanako manalipod. Ngano ba, Ginoo, nagisalikway mo ako, ipadalang imong kahayag, ug ang imong kamaturan. Sila magtultol kanako, nganha sa imong po'y anak. Pudul ako sa altar sa Dios, kalipay sa akong kabatanon. Sa puldasong awit ang akong Diyos, pagahimayaon, pasalamatan ko. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ulitaw kurog tingog mga igsoon kay sigihan pag hasol sa ubo. Basig hapit na tingali ni no. Kanang hapit na mo panaw mag-ubo-ubo man na. Iampo nato maayo unta dali ug ang mga masakiton naanatas ikanapulog upat nga Domingo sulod sa atong tuig sa simbahan. Atong iampo nga ang katawhan makaamgo kanunay unsay angay buhaton samtang buhi pata. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagbuhat sa maayong buhat pinaagis pagtabang nato, pagpamalit aning mga raffle tickets, pagpamaligya sa atong raffle tickets, hatagan unta sila sa Ginoo sa tinuod nga kinabuhi nga balaan, malipayon o mauswagon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Ug Ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen.
kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Ginoo, kaloy kami. Ginoo, kaloy kami. Himaya sa Dios didto sa langit. Kung nadai sa iyang mga tao, bini sa yuta. Ginoo, Diyos na itunghay, Diyos samahan makagagang sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bukong anak sa mahal. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag nagsasala sa kalimutan, kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa tuos sa aman, nawatan ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang nagsantos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alam mundo, Jesucristo. Uwan sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo imong anak og sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan, palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Pagmaya pag-ayo o katawhan sa Sion, singgit o katawhan sa Jerusalem. Muanhi kanimo ang imong hari, muanhi nga madaugon ug mapaubsanon nga magkabayog asno sa nati sa asno. Ipahilayo niya sa Ephraim ang karwahi ug sa Jerusalem ang mga kabayong igugubat. Balion niya ang mga pana ug hatagag pakigdait ang kanasuran. Ang iyang gingharian maglakip sa tanang kadagatan, sukad sa suba sa Euphrates, ngadto sa tanang suok
sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan. Akong hari ug akong Dios. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan. Akong hari ibayaw ko ikaw, O Diyos, ug hari ko. Ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Matagad lang, daygon ko ikaw. Ug himayaon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan. Akong hari ug akong Diyos. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan ug maluluy-on sa tanan iyang mga binuhat. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan. Akong hari ug akong Diyos. Papasalamata kanimo, O Ginoo, ang tanan mong mga buhat. Ug padayga kanimo ang imong butang mga alagad. Paiskuta sila bahin sa himaya sa imong gingharian. Ug pasultia sila may tungod sa imong gahom. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan. Akong hari ug akong Diyos. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong. Ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagpabangon sa tanan nga napukan ug nagapatindog sa tanan nga nangalipay. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan. Akong hari ug akong Diyos.
Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa espiritu, kung tinuod man ugaling ang espiritu sa Dios, anaa na sa inyong kasing-kasing. Kadtong walay espiritu di Kristo, dili iya ni Kristo. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang espiritu sa Dios, nga nagbanhaw kang Jesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong mga lawas, pinaagi sa iyang espiritu nga anaa kaninyo. Busa mga igsuon, aduna kitay katungdanan apan dili sa pagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya. Kung magkinabuhi kamo minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan kung pinaagi sa espiritu, patyo ninyo ang tawhanong binuhatan, mabuhi gayud kamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalay kung siya lakaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa tingin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaon ikaw, O Ginoo. Unya sa Jesus mingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. O Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang, walay nakaila sa anak gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawas sa anak, ug kadtong mga tao nga buot sa anak nga makaila sa Amahan. Umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan ug gibug-atan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, gitagna dinhi ni Propeta Zacarias nga moabot ang atong hari ug maghatag og kalipay sa iyang katawhan, una sa taga-Israel, karon alang na nato kay katawhan man tas Ginoo. Nya niingon diri, muanhi kanimo ang imong hari, muanhi nga madaugon ug mapaubsanon. So ang kaniday nga atong hari nga mao ang Ginoo, mao si Hesukristo, madaugon apan mapaubsanon. Hilingay mong tupad ing na nagkita na mo sa atong hari. Ina nagkita na mo. Wow, daghan kayong wa kakita sa hari.
Mao nang niingon diri sa atong ebanghelyo si Jesus, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Kinsa may dili makakita sa atong Ginoo, inigabot niya kadtong mga taong maalamon ug makinaadmanon. O kinsa man ning mga tawo nga maalamon og makinaadmanon nga dili kakitag Ginoo, kun arita mo base sa atong ikaduhang pagbasa, ningon diri busa mga igsuon. Sa to? Kun magkinabuhi kamo minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayod kamo. So kini diyang mga tawo nga dili kakitag Ginoo, mao ni ang mga taong patay na. O kinsa man ni mga taong patay na, kanang minanduan sa tawhanong kinaiya. Apan matod pa diri ni San Pablo, apan kun pinaagi sa espiritu, patyo ninyo ang tawhanong binuhatan, mabuhi gayod kamo. Ang makakita ra Ginoo kana rang buhi. Ngilingay mong tupad ing na patay na ka o buhi. Pangutan na ba? Panalitan kanang patay ug mangayo kag kwartas patay, muhatag pa na dili na. Dili na. Pero kanang buhi, ang patay magpalimos butangag limsanan diri sa uhan sa minatay sa may lungon. Ang muduaw nga buhi pamailhan nimo kay mukuot man na nya muhog didto. Pero kanang mga patay na nga niduaw sad di ginamuhog. Pasabot ang patay dili na mubati. Ang buhi ray dunay pagbati. Lingiyay mong tupad ingna nibati pa kanako. Ingna kuno ba? Na pa kay pagbati nako. Kamong mga asawa, kinsa ninyo ang excited lang gyapon nga makakita sa inyong bana kada adlaw? Taas ang kamot. Oh, mga patay na mo. Ora mo patay. Naibana nagpa-counseling nako. Medyo may pagka below the belt ni siya ha. Mo romansa kuno siya siyang asawa. Siya sus pader pila na ron katuig. Mura jud kog nakigrumansag tabla. Di ko ka-imagine ha. Wadyo ko ka-imagine na unsa. Ambot lang ninyo unsa na. Unsa mo ng tabla? Sus. Langaran na lang ang pari kay nakigrumansas unlan. Dili mo baos. Way pagbati ba? Mura lagwa. Nya, nahiubos kayo ang bana. Kayang asawa, mura na lagwa. Mo na kamo, mga patay na mo, mga asawa. Mga bana, kinsa ninyo mga bana nga excited lang yapon kay mong hikap-hikap sa inyong asawa kada adlaw. Taas ang amot. Otro sa mo. Nangamatay na sa demo di ay. Oy, kawa ninyo'y ayo. Sus, paitan, no? Gingon ana na lang yung tanan. No? Mao na, sa atong mga leader sa gobyerno, kinsa Manila ang murag buhi, kinsa sad nila ang mga way pagbati para sa Pilipinas. Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Secret lang usa. Mailhan sa na nimo ang mga tao nga dili patay. Kanabang buhi sila na ay pagbati. Ngano man, bisag mamatay ng ilang lawas, kanang hayaon na sila, daghan kaing tao magdugok sa pagbilar, labi na gid iniglubong. Pero kana gani mga animal nga tao, buhi pa, gilikaya na, ikamatay, muingon pa, mirisi. Jutay kaing tao niya, makita nimo nga murag uga ba, naiuban mo, mobilar murag napugos, ang mga naong kaanay. Mana? Oh.
Mo na ako magmisa ganay ko kanang minatay, kanang gihaya, labi na gani simbahan, nya purting daghanang mutambong, nako kaning tawhana buhi gini. Malangit gini kay pasabot daghan ang nakashare sa iyang kaayo. Kay mukuan man kita, musunod man kita sa taong maayo, mulikay man kita sa taong dautan. Malipay magitang mukuyog sa taong maayo, masuko magita sa taong dautan. Nabitaron sa social media, taliwa sa protesta dinis atong nasod, nilarga man to si President Bongbong Marcos ug ang iyang entourage ngadto sa Canada. Pag-abot sa Canada, naatay mga OFW nga tuas Canada nga nagrally ug nagsigig-singgit og mga bati nga comment ngadto sa atong presidente. Sigig-singgit, dag placards na pay gibutang dito, layas na. Unya kay dito man sad si Auntie Claire ang the best kana ganing spokesperson ni President Bongbong Marcos. Dito man sus gianaan yung megapon, pak magnanakaw ka, isauli mo ang pira sa bayan. Nya lakaw sa Auntie Claire, di mangid niya madahap, pap smile siya, pero tapaw kay naong pag smile, gilibot-libutan gi siya, di mangid niya makaya nga murag mapahilom niya. Ningadto siya sa pulis. Pag-abot sa pulis, naingor sa ang pulis sa mga Pilipinos, just say freely what you want to say. Okay, this is a freedom, this is a free country. Basta walang nimo siya dagmali, nalang kay gisulti niya, sige lang, sulti lang. Astang uwawag na kanabang dukmulan, bita kay nakamagnanakaw ka, inubos ninyo ang pira sa Pilipinas, tapaw-tapaw ang naong. Nya, ipakatap dayon sa social media karon, whole world nakakita niya na ang naong sa mga tao nga gikalagutan o kanabang murabag giayra na sa kadaghanan sa mga Pilipinos, ma-display na kastibo kalibutan. Muna makaigok kaluoy. Lahi kayo pagkapriso ni President Duterte nga ginganlan og kriminal, ginganlan og mamamatay tao sa nagkiha niya. Pag-abot gid niya sa dahig didto sa prisuhan sa ICC, ang dahig kanang maong prisuhan nahimong tourist attraction sa tibuok kalibutan. Purting tao hangtod karon mag-adto didto, magpundo bisag di sila kakita ni Tatay Digong, tuwa sila dito gapundo, hundreds, thousands of them, hapit kada adlaw tuwa didto. Bali no, bali ni ahinoy gasigig serbisyo nato nga kunuhay honorable nya siging ingon nga pangulipas nga nakabuhat sila mga maayo. Ang mga tao nga nakasinati sa ilang binuhatan, wa na gyud. Nya mura sila mga patay, dili lang gyapon mubati og kauwaw, dili gyapon makonsensya, dili lang gyapon makaamgo ug unsay maayo. Ngano man kay patay naman ang ilang kalag. Unsao man pagpabuhi og balik sa kalag, sa atong ebanghelyo ningon si Hesus, umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an. Hibaw ko nga kani karon silang mga naas administrasyon, taliwa nining daghang mga korupsyon, daghang mga batiko sa publiko. Gibugatan na sila, tanawang ilang mga eye bags, tanawang ilang sinultihan, di na kay maklaro, maana na lang. Nga naman, kay galisod na sila. Ang uban nangawa na, ang uban di na magpakita, ang uban murag nang layas na. Nga naman, gibugatan sa ilang gipasan. Ilhan man na ni mong bugati. Ako magtanaw ko bitaw ni BP Sara, naalang niya po siya mga engagement sa community, niya magsuliyaw ang community, mukuha pagid siya cellphone, mo selfie pagid siya siyang kaugalingon, niya mo katawag maayo, mo pasiaw maayo. Iko kaning niya, bisag mamatay ning bayhana ni buhi lang yapon .
Mga tao maghuliyaw yung ka na, lab, siging singgit, musugat niya, iwakli na. Pero naglakaw yung tao nga tong presidente dito sa Canada, hapit way mo tagad. Way mo tagad. Ana-ana siya, uwaw kignaw. Tuay no'y gasigig singgit o bati kayong kuhan sininggitan. Bisag asa siya din sa Pilipinas. Mingaw kaayo ang iyang palibot. Mura kag nagbilar og patay. Patay na gyud. Nga naman, tungod kay gigamit man ang tawhanong kinaiya. Kining pasabot sa atong kanibang gipasabot diri ni Kristo nga gililong nimo sa mga maalamon ug makinaadmanon. Ang maalamon ug makinaadmanon mao kanang nagsalig sa ilang tawhanong kinaiya, gahom ug dungog. Kanabang murag feeling nimo proud kay ka nga naa kay kwarta, naa kay gahom, senador ka, congressman ka, presidente ka, mayor ka, gobernador ka, pari ka, obispo ka, monsignor ka, presidente ka, CEO ka sa mga kompanya. Proud kay kaana nga murag para nimo mabuhat nimo tanan. Proud mangiusahay ang presidente sa kapilya, mura mag feeling nila labaw pa sila sa pari usahay. Mao na sila'y mga dali kayong mamatay. Tawhanon man ang kinaiya nga mahimo kang proud. Ang Diyos nung kinaiya matod pas unang pagbasa mapaubsanon apan madaogon. Kanabtang makadaog ka, malipay gyud ka. Naataroy tennis player nga sikat kaayo, si Alex Ayala. Pagka-humble, pero grabe kay siya og achievement na karon. 21 years old pa lang siya, babae. Nakaabot na siya sa world class nga tennis dito ron sa Wimbledon. Nakadaog na siya sa second round. Bahala nagmapildi siya tingali di kaabot sa Grand Slam. Pero first Filipina tennis player nga nakaabot adtong maong ground in the history of the Philippines. Mga matay na lang tapila kay makayatak anang ground sa Wimbledon nga Pilipina. Unya, iya pag yung gipangpildi sa lain nga mga tournaments nila, gipangpildi niya ang world number 8, world number 5, iyang gipangpildi. Oh, adi mo to, tanaw sa mong tennis eh. Sige naman lang sa mong pickleball, hala si hapa ka ng pickleball, ayaw sad na, nasa lain sad nga koan. No? Apan mapaubsanon, mura-mura sana ni Manny Pacquiao, mo nagingan lang siya the Manny Pacquiao woman version. Kay si Manny Pacquiao sad sa una, katong iyang kasikatan, karon wa naman kay ko kauyo nga, mag-rematch ko no silang Mayweather, tiniguang naman ang ilang duwa in taon eh. Anang human na ba kanang ayaw na lang kaayo. Para nako. Sige sa ako sa daan. Sorry Manny Pacquiao pero ano bang tiniguang na kayo ba dili na kayo excited. Madalagod anang magminyo tag 78 years old unya mamugos pag yun nga ipakasal mamugos pag yun magpuyo-puyo para unsa man na ni maho na mamong upos wala na matod pa sa mga tinigu at sinultihan nga wa naman ay sparks in town mura naman nagpuspuro nga kanang nihunga ani ko ni hupas na mapaksit na lang ang kanang kadlitanan ba mapaksit na lang wa naging mo spark no asa ako nang una hawa ko kibaw ninyo ako kibaw okay kami og magbikit Miss Madre mo spark ba yag ba sa wow na kuan ba ka ayaw na lang sa ipamugos. Pero sa Manny Pacquiao sa una katong iyag yung kasikatan. Saan katong napasad siya ng mga 20 years old, pasaka? Grabihang. Maukay ang tibok kalibutan. Mausa na aron ang atong queen sa tennis din sa Pilipinas, si Alex Ayala. Iyampo na to na magpabilin siyang humble, beautiful, and successful. Kay dako kay na ikatabang. Kuana siya, asa to? Limot man ko asa na siya po. Unya, unsa may buhaton, matod pa sa Salmo, daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Ang tao sad nga buhi kanunay
Ang tao nga mapaubsanon ug manggihatagon kanunay samtang buhi pa siya, dili mapahitason, dili kawatan sa iyang isig katao, bisag patay na, higugmao na sa katawhan. Mao ni Santiago Apostol, ubang mga santos, labi na si Mama Mary, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, sila Santa Maria Goretti, daghang mga santos nga atong gi-enthrone, mga models sa kinabuhi. Buhi sila kanunay. Lingyan sa dimong tupad. Ingna, ug mamatay ka, napakay mo handom nimo. Naaka ha? Ang imong ex, muhandom pa ka to nimo o mamatay ka. Itong ex nimo ba? Mailhan mo na nimo kon buutan gyud ka kay bisan katong imong ex mo kuan to mo bilar to nimo. Hasta pa gani ang iyang kabit sa imong bana mo bilar nimo. Basta buutan ka. Nakoy kaila na. Ang iyang bana na ikabit nga 5 ka buok. Nya ang asawa dito nagtambong, nagmisa pod ko. Nagtambong ang asawa, nya iyang gipangpinpoint, "Pader, kanang galing ko diha mo nay una niyang kabit kali kaduha una niyang kabit ana." Ni bilar dito nya na ikaw ni alagi kain siya. Amiga man mi Pader. Kay ako raman silang giatiman hasta gani ilang mga anak, ako man gina silang dumdumo ng ilang mga birthday inana. Asawa siya. Nakaing ko, sana all. Nakusos og nakauyab pa kog press nimo, di jud ko mapari siguro na. Mga bit sa di ay joke. Inana ba? Hangtod mamatay na. Handumon gyapon na. Muna nga atong hatagan silag mga pasidungog. Dito sa ato bitaw, ibutang yung nitso, ibutang yung by the way, nasoda no sa kong una-una. Naaman tay project dito sa akong previous parish sa San Vicente. Naghimo ta dito cooperative kanang Sub Filisco, San Vicente Ferrer Liluan Service Cooperative. Nga ang atong project mao ang paghimo og 6-story building columbari didto. Kanabang butanganan sa mga bukog ug mga abo. Kanabang gagmay tawgon to bon chamber perdo columbari o suwari inana. Perti namong paningkamot nga maaprubahan, hapit mo tulo ka tuig among pagpa-approve nga ma-release ang license to sell para makasugod na sa maong columbari. Madugo. And thanks be to God, akong i-recognize o pasalamatan ang mga taong nitabang, labi na gyud ang DSUD nato, Department of Human Settlement and Urban Development Office sa gobyerno nga nihatag na gyud sa license to sell. Yes, pakpakan na to. Daghan metang katabang ani. So karon ako nang i-announce ninyo available na ang mo-appeal sa atong mga kanang mga columbaris. Ang presyo, pre-selling price 70,000, 80,000, 90,000 inclusive of kanang perpetual care. Basta maka-appeal mo sa pre-selling karon. Sugod ni karon, kontaka lang ninyo ang atong admin office. Mao ni ang ilang mga naong, ilang mga ngan nasa atong screen. Kontaka lang ni sila kay sila na imuhatag ninyo sa steps on how to acquire. Pwede na siya i-spotcast ninyo, dako-dakog discount. Pwede sa ninyo i-term, naasad siya term. Kontaka lang ning atong mga persons in charge. Gitawag na itong admin people sa atong Sub Filisco. So, kini siya ang Sub Filisco. Ang title na to ani, gitawag na to San Vicente. Sa ito yung title ani? Aliloan. Nakalimot na ko sa title sa atong. Basta, Memorial of Love. No? Na say word nga Memorial of Love. Ato lang ang tarungon kaya nakalimot na sad ko. Ngano man tungod kay ang atong ipahiluna diha gastuhan nato mao man ang mga tao nga kana ganing atong gimahal.
Nya, kung gusto sad mo mag-business, para sa mga business-minded people, invest na mo karon sa atong Columbari kay pre-selling pa ni almost ma-times ko ani siya mapunanig mga 50 to 60% siguro kung mahuman na. Once mo start na ta sa construction, few months from now, ato dayong i-increase ang iyang price. Mo na 70, 80, 90,000 sa lain-laing. Uno man ni siya ka-level sa kada floor. Yan, naghimo tag 6-story building, moabot ning mga 19,000 plus ka mga columbaris. O ganahan mong mukuan, labi na Tagaliluan, kay dool ra ninyo dito, o Compostela, apil na sa Dang Mandawi siguro, Lapu-Lapu, dool ra kayo, diha sa Liluan. Sunod na lang ta mo pakita sa iyang features, kay nagpa-approve pa mi, ongoing pa ang process sa pagpa-approve dito sa DSOD about sa atong advertisements in online or in brochure, nagpa-approve pa ta, di pa ta allowed na mo pakita sa iyang features. Pero soon, we will show you. Pero karon start na ta og pre-selling. Ako lang ning gisgutan tungod kay paningkamot sa dinato nga makaalagad sa atong mga minahal sa kinabuhi, niya nga ato sang proceeds ani itabang nato sa simbahan og sa katilingban kay cooperative man ni siya, composed of people who are active in the church. Ato ning gihimo aron atong ikapaambit ang kinabuhi ni Kristo, dili ang kamatayon. Manindog na ta sa moambit. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, yanak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, nilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, minsaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, masaligon kita sa dakong gugma ug kaluoy sa atong langitnong Amahan. Busa muingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, padayon sa ilang pagsaksi sa gugma ni Kristo, alang sa tanang katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga naglimbasog sa ilang pagtuo o gilutos tungod sa ilang pagtuo, malig-on pinaagi sa grasya sa Dios ug makaangkon og bag-ong paglaom, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nakasinatig panaog-daog og pagpanghadlok, makaangkon og kalig-on sa hunaona og kalinaw sa kasing-kasing, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga sinalikway, mga masakiton ilabi na, ang may ikamatay nga balatian, makaila o makasinati sa paghupay o sa pag-alima sa Ginoo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga siya lang dong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paghiyan nila ni Santiago Apostol o San Vicente Ferrer, magmalampuson o
ug mahuman unta sumala sa ato mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadaotan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang nangamatay makadayon na dito sa langit ng gingharian diin walay kalisdanan ug pagpanglutos, hinuon mahingpit diha kanila ang grasya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Makagagahom og maluluyon nga amahan, dawata ang among mga pagampo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Blessed are you, Lord God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Blessed are you, Lord God of all creation. Thanks to your goodness, this one we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the cup of joy. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawatan ka sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tukapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagbayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo, pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao, pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Hesukristo o pinaagi sa iyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya,
giablihan niya alang kanamo ang mga pultahan sa langit ug busa ang mga anghel sa kalangitan nagadaig sa imong himaya ug nagduyog sa tanan mong mga santos diha sa ilang wayhono nga awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. We remember how you love us to your death, and still we celebrate, for you are with us here. And we believe that we will see you when you come in your glory, Lord. We remember, we celebrate, we believe. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip
Nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo, himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Corderos ayos na nangangahatan sa sala sa kalibutan. Haluin kami. Corderos ayos na nangangahatan sa sala sa kalibutan. Haluin kami. Cordero sa Diyos na nagawad ka sa sala sa kalibutan. Hatagin kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, tila ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Jesu,
Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohonong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi nining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kinabuhing Diosnon, kanang kinabuhi nga bisag patay na ta, buhi lang gyapon. Ang atong buhaton magsige lang gid tag higugma sa atong isig katao ug magmapaubsanon kanunay. Atong tawagon ang atong mga children nga ni aron isimba arimos tubangan mga children para sa inyong blessing. Nga atong pasalamatan ang atong mga nialagad karon dihas gawas ang atong pimag, ang ato sa dinhing mga Eucharistic lay ministers, ushers and usherettes, love offering assistants, ang atong parish personnel, mga sacristans, IT, SOCOM, lectors, salmista, ang atong choir, ang Couples for Christ choir, ug ang nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Wilfredo and Mrs. Maria Bohol and family. Kanilang tanan, masipang pakpak, pasalamat. Salamat kayo. Karon ato nang i-extend ang atong mga kamot ngadto sa atong mga children. Langit nung Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadaig kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibendisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog, diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nag-alima kanila, ilabi na gayod ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo, Mahanamo na sa langit, pagdaygon ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaak kanimo. Bulahan ka sa mababayo nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Santiago Apostol, Iampo mo kami. atong pakpakan atong mga children, salamat kayo. Sige, balik na mo sa inyong gilingkuran. Nya ato sang pasalamatan ang ato mga manggihatagon nga mga kaigsuunan nagpadayog pamalit sa atong raffle tickets. Ang atong halin niabot nag 34,260 ka mga tickets. Atong pakpakan ang namalit. Nya padayon tag pamalit og pamaligya, daghan pa kay tag tickets, mga 200,000 pa na kapin ka tickets. Sige lang yung palit ha, nya baligya, kotobra na, July 25, ang atong raffle draw. Nya, unsaon pagpalit, diyas gawas, na dihay mga tickets, naninda, na sa lamisa, sa atong opisina, nasa naninda karon nga nitabang na itong panindag tickets, lain-lain lang, paliti lang sa naninyo, nya, pwede sad sa atong GCash accounts, sa atong bank accounts o sa atong kwarta padala. Sunda lang ning niya sa atong screen aron nga di mo masaag-saag ang inyong ipadala. Salamat kayo. Unya,
Ang ato sang confirmation karong July 17 para sa 12 years old pataas. Unya July 10 ang atong deadline sa atong karong Huwebes. Ang atong deadline sa Huwebes ba? Hindi. 11. Sakto? July 10 man. Bernis di ay ang atong deadline sa pagpanawat sa konfirmahanan. Basig na nasa niya magdagandagan o niya mo insert dayon. Niya, padayon mong support sa atong social media platforms, kaning atong YouTube channel, Padre Siano Obod, na ni 296,000 ka subscribers. Sige lang yung mong view, like, share, o subscribe kada adlaw. Makatabang ni sa pagsabwag sa mayong balita ngadto sa atong mga kaigsuona mga Cebuano speaking hasta sad sa English speaking. Unya makatabang sad pagpa-income sa atong parokya. Ginagmay-gagmay ra na pero matigom-tigom moabot sa nag 200,000 kape, no? Sige lang gyud kamuntanan. Nya human ang ato sad nga official Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Labi na karon nag-angat ng atong kapistahan kaning daghan tag mga activities nga nindot sa inyong i-monitor labi ng atong mga misa novena. Nya ang katong akong bag-orong i-promote ninyo ang atong Sub Felicio Columbari dito sa naganing San Vicente Ferrer Paris, Liloan. So sa pagkakaroon pre-selling ta 70, 80, 90,000 ang mga gipang baligya nato. Nya mo increase ni to 30 hangtod sa 60% after na sa completion or more than that. Mo nang og mo gusto mo kaabil og lesser karon karon na mo pag-place sa inyong order. Kuntaka lang ang atong admin office, mao ni ang mga tao nga pwede ninyong makontak kaning sa atong screen. Mao ra na sila i-kontaka ha. Nga makaabil mo sa discounted price o sa term na price. Lastly, ang atong pista dinhi magsugod ta sa atong kaning Triduum Masses karong sunod simana, sunod Domingo, July 12, 13, 14. Muna Triduum, o niya opening salvo, ika July 15. Niya sogo dayon ang first day sa Novena, July 16 to 24. Ang sa 24, mo'y atong kaning grand procession. Niya inika 25, ang atong Pontifical Mass with Archbishop Jose Espalma, atong Emeritus Archbishop, inig alas 4 hapon, nga mosunod dayon ang atong raffle draw o Barrio Fiesta. Ato dito sa Loyo, ato taman ni hapon tanang tao sa Compostela, ato taman ni hapon sa Loyo. Ug wa nay makaon katong tanang dahon sa kamuti dito, mga kalibre ato to panganon. Manibsib ta dito, tapos sa dito yung mga okra, mga palya, mga batong. Kanon ta to tanan, ug di pa gyud paigo kato mga dahos dakit, dahos mangga, Loyo daghan kayo. Nangka anana. Pero aron dili ta mapas mo, magdata sa tong pagkaon diri sawaan nato na tanang pagkaon. Mo na Barrio Fiesta atong tawag. Naatay pamutang mga tents, mga lamisa dito, nya i-arrange nato by kabahin 1 to 9. Igumas misa, lamisa ta dito, raffle draw, sayaw-sayaw ta, natay music, hangtod mo mga matay, ini kay manogma. Nya nataroy bag-o nga gi-introduce ang Thanksgiving Day, Sunday after sa pista. Nya kay natami nga atong pista karon Sabado, ika-ugma, mauna ang Sunday after the fiesta, Thanksgiving Day sa na siya. Special na mga misa ato sang himuon. Atong himuon na. Si Archbishop Abit Oy, mumisa siya din sa iya sang Pontifical Mass inig ka 3rd Novena alas 6 sa gabi July 18. Kaya di siya available sa pista.
So July 18 sugaton sad nato si Archbishop Abit Oy ato siyang iyampo, silang mga archbishop maayo ilang kahimtang. Akong gihangyo ang mga tanan nga parokyano dita mag-agad sa atong Pilgrim Day. Tanan gyud manganhita labi na gyud mong nias palibot kaning barangay aw kabahin 8 o kabahin 9 na mga kabahin. Kada adlaw ta mosimba ha og ang mga mandated organizations pangandam na mudaan. Ang di mo simba nahibaw na mo asa mo padong. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Mahal mo nga panalangin, ako nakaroon. Naliusap kining lungsod sa paghalat o pagdawat sa bilihon mong lawas mong tugon. Una kami o Ginoo, sa kadaitubong mamo, ang tanan karon imuha magsaksi o magsagyaw sa mensahe sa kaluwasan. Amen. Amen.